salamat kita taon kay day. Na di nangita nga mga babae? Katong iyang mga nangita niya ti kay mga guwang-guwang naman to. Lamon to ibatan-on ko dati. Pero ambot lang, pero sa tanaw na ko ti kay mga guwang-guwang naman to. Ah, mao ba? Ginoo, nagka-problema man gud mi ni Pikoy, mga misunderstanding ra gud. Pero at least karon kay bawon ako nga naa di siya sa tuburan. Salamat kay dayha sa info ha. Kaya sila itingani mo ti? Brenda, Kailan ka ni GR? GR Giputano? Oo. Oh, nga naman. Wala ka nang igsuon mong good me. Mo ba? Oh, di ba kung ano? Ay, Oh, regards lang ti kaniya ti. Uy! Kuya, pagod na sila sa kuya. Ako di ko gusto nga magligoy-ligoy diya sa imong trabaho ha. Yes, sir. Trabaho man kay imong gusto, Yes, sir. trabaho ka sa saktong oras. Oh, tagay Ha? ko kuan sir kaning diop. Wa pa gani ka sugod og trabaho, mangita na kag diop, mangayo na kag diop. Istorya ra ko nimo. Paghuwat og guan. Kano sa adlaw akong ihatag nimo? Yes, sir. Oh, og parte sa sweldo, unya lang ta magsabot ana ha. Yes, sir. Pero naamang ko'y bisita unya, kana sila akong gisuhulan nga kalutuon sa litson. Oh, Tabangi unya ha. yes, sir. Oh. Karina! Karina! Imyat! Karina! Karina! Imyat! Oy, asa man? Na ako'y maayong balita nimo. Unsa may good news, Bardik? Si Pikoy. Na ako nagdunggan sa silingan. Tuwa sa tuburan. Ha? Sa tuburan? Imyat! Imyat! Naog na rin, Imyat! Salamat kay Bardik ha! Maritis yun, kaayo ka! Salamat kay Bardik ha! At tuon yun na namo siya Pikoy! Ah, kita ba silang Pikoy ah? Sige, andun ako. Sige, Bardak, thank you kaayo! Sa itinadyo kay kumakita ni Pikoy! Imyat, dali na, Imyat! Kuya, naalagi ko kuya. Uy, kanang naalagi ko napikihan lagi ko sporta kuya ba ang iyo ako 5,000 na kuya. Uy, kanang 5,000 gamay ra bitaw na kuya. Unsay kuya? Wa ka hibaw nga ati ko. Karon ba ka? Ay sorry kay kuya nga kanang. Gira na uno na nimo 5,000 no. Kadako anang kantidara. Nagtuo kag sayo na pangitaon. Ikaw ba? Muari lang jud ka og manghuwab na kog kwarta. Sorry lang kuya, pero gamay ra biya kay na kuya. Kanang apiki jud kay ko kuya ay. Gamay para nimo. Kanang kantidara. Kay di ba na imong kwarta manghuwab man ka. Pero para dako na kay na. Ti, gamay ra kay akong gihangyo nimo ti. Kanang pero ti, naalagi ko nabantayan nimo karon. Murag nagkagwapa lagi ka ti. Sa ha? Ikaw no? Wari lang ka dire, kung doon na kay tuyo na ko. Nga, mudaig pa jud ka, nga gwapa ko. Kaya manghuwa magkakwarta. Basta Sabi ay! Di ko mo tuon ni mo. Kay, dili ka, manghuwa mo kwarta. Di jud ka, maingon. Kagwapa ni mo, ati ay. Wala Nakita jud. jud ako ti, grabe kay ka gwapa na gini mo. Ay, sa tinuod yan, sa tanan na tumaksuon. Ako man sa gipilo kagwapa. Namatay ka din. Uy, day, Brenda, nagkagwapa na lagi ka karon. Buyag tita, oy. Da, liwat mo na siyang inahan. Uy, asa mo sa ka? Tay. Nakalagi si Pikoy sa tuburan. Nya, aber, ugla si Pikoy sa tumuran. Imo mo apa sa ka dito? Yung Pikoy. Ay, nakay kwarta diha. Huwag mo sana si tita ni mo og 5,000. Wala tayo, ikaw lang ay pamliti na. Ah, sige. Balikan ako inyong gabi ha. Kay mag-video ako sa kwarta dito. Ha? Salamat ti. Ano pa cute ni mo ti? Sabi niya! Basta karon gabi ti ha. Oo, lagi! Basta karon jud gabi ti. Oo, lagi! Ikaw maminaw, di ka maminaw. Tay, kuyugoy lagi ko dito ni Pikoy sa tuburan. Asa mo sa tato sa taas tuburan? Gani, atong Oo nga maginaan ng pikoy. Nga naman sige magikagukod na niya. Oh, sige, dili sa dato pangitaon si Otong. Ah, sige. Uban nanti ka. Naramanday na. Kaya sa mga larga? Karon na dito, kita ka nagkakabak. Nakay kwarto niya. Ikaw pa masaya na to. Pag ko ro pliti mo ay kanaasad ko dire. Pwede rin Mag-iya na tagpite. pwede rin kay ikaw ra sa imong pliti nako. Sige, kaluoy Oy, ka amahan. ikay nangita ni pikoy niya. Ako yung mapapiltihon. Ika na ni mo ah.
Oh, sige. Ikay mo libre na ko. Wala sa Kung ako makita ni Utok, ako sa mo plitin mo. Ay, sige, nagutay. Kung saan na orasa, langay na kainta. Pagdali na. Oh, sige, sige. Ato ta na. Kaya ano makasakay pa ta sa last trip. Ang bawag gid mo oy. Maayo ba kanang tao si kagat to na ba? Sabi, ani ka. Ay, pasama. Si Agat kong. Wala ba gisag ko? Pero ba, si Bunot ba? Oo, sa bunot. Usa Ang sa bunot. suad dito si Bunot. Oo. Kina ko isugo niya. Wa man jud mo pakita na sa bunot. O di na pakita gyud mo day. Oh! Kasulti, ani ka. Ang gid mo mo jud ko. Wa mo jud ko mo usab kasi agatun buo gid agatun mo. Wow ka, pangwarta niya to. Di ba? Amo sa do. Kung unsa ako mangwarta ka, kwarta sa ano pa ay wag sa mga. Ala ka. Ang gid mo. Hindi na mo ibawa niya bayo day ka. Oh, actually. Di ba mo siya nga, wag siya mga bayo chug ka, pero mag-abot na siya sa stage. Wa mo pagabot gyud mo. Sa mes gear. Di ba ka pre lagi mo. Pre Ay, lagi. sabang nasa ko'y bird, di mo? Di sa boy. Kung sa akong buhaton, Masi pa. I want you to pray. Ta. Ang tuwa, kay kundi kay siya mo papakita na ko karon, football sa ako ikaw ang may poli. sige, Magkupunta. okay, Ha? okay. Mangita sa kong laki. Yeah. Go! Am na ko tol sa borot. Siya to no. Okay. Uy! Sorry niya! Kaya to? Si Tugadi to? Oh. Isugo ko nga pa to si Burot. Burot? Mauba? Aw, naanta ko'y pangutana sa imo. Aw, mau ba? Unsa man na siya? Ta, ari sa diri nandun pa landong ta kay ingit kayo. Kuan ba? Di ba nakakuyog man mo ni Piccolo? Si Picoy ba? Aw, si Piccolo. Classmate mo na ako, good. Kada mo na. At totoo na rabi nagkita kay busy ba ko sa kong negosyo, good. Kala mo dyan unta day. Kahibaw man ko. Nga barkada mo. Kay sige mong kukita ninyo nga nagduwa og basket. Pero kahibaw ka ba nga kami? Mao lang nagsige ko pangita sa iya ha. Dugay na jud ko nangita sa iya. Kung makatabang ka na ako, mas maayo dako kay na ikalipay na ako. Nico, please. Ha? Kamu din ni Piccolo? Wang nga, good. Saan mo dyan na itabo day? Ambot! Wa ko kaybaw. Tanan na lang barkada niya akong giduulan. Akong gipangutana kung asa si Picoy. Kaybaw ka. Nga kahibaw si Picoy palanggan ako siya. Ug kaybaw sad ko nga pinanggan sa ko niya pero wa ko nasayod nga no. Ug asa siya padung. Sakit ka sa kundugan. Naapalang ko'y mahimo. Tanan lugar dari sa tatang ni po yun ako siya nga toon. Aron lang gid ko magpakisayod kung unsa jud mi. Dili ka magsigil lang kung paabot. Nga magpaabot mo wala. Hanggang mahimo. Kung makita mo ni Picoy o Piccolo. Kay Picoy may gitawag anak niya. Kung mahimo, pakisulti siya. Makikita siya sa ako Kay gusto ko closure. Gusto ko kasiguruhan unsa ba jud ko sa iya Kung gihigugma ba jud ko niya uwa. Aron din ako mabuang ug maayo niya. Mao ba? Wa mo sining sulti si Piccolo kung asa siya? Gusto, sakto. Di ba kailan magani Benji? Oo. Tiya ko nakadungog ko na itong niyaging simana nga si Picoy to asa tuburan. Di ba kailan mabarkada mo mana niya? Oo, kaila ko. Oo, sakto. Ato ang ato. Kadi ako nakabaw ni Benji na
si Pikoy tuwa sa tuburan. Tinuod ka ni ko. Dagang kay salamat ni ko ha. Dako kay tapang na ko. Wa jud ko nasayot nimo nga. Itawag ta ka. Wala dyan na ikatampo dyan. Sige, salamat. Wala to. Sige. Benji, man ka nga alin nyo. Oh, alin nyo. Oh, wala siya. Sige. Thank you. Day, manakay mo, day. Tukuran. Maraya, maraya ka na yan. Oh, malarga na na. Magkuha sa tag. Kuha tagkadiyot lang kay. Manawag ka na. Ilagyan sa iroron. Lang ka magkanidayo. Oh, dali na na. Dali, Ay, dali. naman mo. Lang mag-hospital dito atong atuan. Oh, Inaadyo dito. tukuran. Ay, dagam na kayo. Asan ka? Ay, ma'am. Kanang si Piccolo ba Picoy? Tuong mo sa tuburan. Ako sa sing ato manguli sa ako. Kinsa nagingon nimo katos tuburan? Ngayon si Benji kato kong kabarkada sa una. Naako no dito si Picoy. Sige na, ma'am. Iyang barkada nagingon? Sige na, ma'am. Sige na, ma'am. Tugutin Iyang barkada mo nagingon? Oo. Ay pagtuwala. Ma'am, nag-iingon niya, ma'am. Sige na, ma'am. Yambo ka na kala. Hindi lang. Nara na din eh. Nagtago. Sige na, ma'am. Tugutin ako, ma'am. Nga makatugtuburan, ma'am ba? Sige na, ma'am. Tugutin ako, ma'am. Kaya nagka-istorya naman kami barkada ni Benji, ma'am. Tuwa lagi si Pico sa tuburan, ma'am. Sige ba? Di na tinag. Sige na, ma'am. Pabilaw. Kami na ako. Toribya. Kung tinudanay pa na kang Pikoy nimo. Dugay ra gid taon na siyang nagpakita nimo. Ako lang, sudayan. Nung katutuburan, ma'am. Sige na. Ito sa ko, ma'am. Dili. Sige na, ma'am. Dili. Kuyog kay kus bangko. Magistoryahan na tiwas. Ato, unsa na ako, ma'am. Dili lagi. Kaya na din nagtago. Sige na, ma'am. Bisag karon lang, ma'am. Wa di kita pwede. Paminawa ko. Paminawa jud ko kay digid na tinuod. Manlakaw ta. Ma'am, sige na, ma'am. Kinsa na sinje? Barkada ni Piccolo, ma'am. Sige na, ma'am. Iya lang barkada? Oo. Tuguti lang. Karoon lang, good, ma'am. Ikaw ba? Wa jud ka mo tagam? Kadaga na ka binuange. Gikan pa ni Tasyo. Iya tong barkada. Kabuangan ka. Nya kanon na po'y binje. Iya na kasabwat. Ayaw pagtuo. Ma'am, karoon Ano lang. sa mo ka magpata? Ma'am, kanina lang yun, ma'am. Last na lang yun. Sige na po'y dito rin ba? Kasi ako gibuhat para na gini sa ayuhan nimo. Pinasayod ko. Nga ka na si Pikoy o si Piccolo? Nara na din eh. Nagtago. Gitago-taguan ka. Sige na, ma'am. Hindi lang siguro kay ikaw lang. Mas Ma'am, dagan pa. ma'am. Sige na, ma'am. Ayaw kong supa ka. Be, unsa ba kuno'y rason? Nga nung tuwaras Pikoy tustuburan? Nga nung siya magpakita? Kadua kayo nas panahon? Kaya na siya rason. Nalikayan mo. Kaya gibinuangan na mo niya. Sige na, ma'am. Doon namang tuburan, ma'am. Makabalik man ko dayon, ma'am. Sige. Ato na si Pikoy. Ito tuburan. Pag-uban mong duha. Ayaw na ko balik ka dire. Andamon ko tayo humasinina. Kuha ato. Dada. Ug kalimti na ko. Kalimti ang tanan. Hindi ko kakagubihan ni ma'am. Sorry. Sorry, ma'am. Sige, ma'am. Di na lang kumatos tuburan, ma'am. Mas pilihan pa ka na ako, ma'am. Sorry kayo, ma'am. Di manggod. Ikaw, giprotektahan rati ka. Di ko gusto masugama ka. Kay ikaw na lang akong pamilya. Kuha na akong bana. Tala lang duha magsabot-sabot. Nagkanagin mong sitwasyon. Dito ni Piccolo.
Klaro na kayo eh. Klaro jud. Nawa na siya pagmahal nimo sa kadaghan sa nahitabo. Sige, ma'am. Wa jud ka kahuna-huna. Nang di ko gusto. Kamu adto pa ka niya nato sa layo. Kayo binuangan ka niya dito, wa na ko. Wa na'y makaprotektar nimo. Usa, pungan ta jud ka. Nakasabot ka. Unsay puot na akong ipasabot. Inaya na lang na imong kaugalingon. Magtinabangay tang duha. Ari na oy, kadugay ba ni mo larga oy? Unsa man? Munaog na lang mi ani? Ay ma'am, naitulog ka sa hiro. Manglarga na ta. Napakanti pa di ay. Ari ta dari loyo deh. Ari, kapan dari loyo? Ay, dari loyo. Kalarga na ta.